Are you ready? Alin na mong ngari sa Cebu City. Let's go! Pilipinas! To our Palaro athletes, welcome to Cebu City. Enjoy your stay. Palarong pambansa, dayon ka mong ngari sa Cebu City. Let's go! Ingon ini kadaghan ang mga tawo nga misalmot sa opening ceremony sa Palarong Pambansa 2024 kagahapon nga gibuksan sa Cebu City Sports Center. Napuno ang grandstand sa mga bisita, bana-bana sa pulis, miabot sa 20,000 ka mga athletes, coaches, chaperone teachers, gikan sa 17 ka mga rehiyon tibok nasod, lakip na mga lokal nga bisita ang misalmot sa grandioso nga kalihukan kagahapon. Ang opening ceremony, personal nga gitambungan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kinsa may padayag siyang panghinaot alang sa usa ka malinawon ug malampuson nga Palarong Pambansa 2024. To all our athletes, let this serve as your training ground and demonstrate the unwavering spirit, talent, and dedication of all young Filipinos. It is your moment to shine. Participate actively in your events. Play with pride, tenacity, play with integrity. Show the Filipinos' indomitable character, our graciousness in defeat, and our magnanimity in victory. In this way, you will bring pride to the schools and regions that you represent. Isip host city, malipayon nga gidawat ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang tanang mga atleta. Matud niya, ang Palarong Pambansa mo'y nagbugkos sa tanang rehiyon aron sa ulugon ang kanindot sa paugnat sa kusog isip usa ka nasod ug isip sugbuanon. I am thus thankful to the contribution and support extended by the provincial government of Cebu, headed by Cebu Governor Gwendolyn Garcia, and our neighboring cities and municipalities. Your support has helped ensure the success of the Palarong Pambansa. Mitambong sab sa opening ceremony si Senator Amy Marcos, Cebu Governor Gwendolyn Garcia, Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan, Mandawi City Mayor Jonas Cortez sa guban pang mga elected officials gikan sa nagkalain-laing local government unit. Gitapos ang kalihukan kagahapon sa usa ka bibo nga production number ug fireworks display. Gipasalig ni Acting Mayor Raymond Garcia nga mas bongga pa ang himuon nga closing ceremony sa pagpanguna sa Cebu Provincial Government. Be the same venue and then lahi sad siya og peg. No kay mura siya og futuristic na peg, and we will play with a lot of lights and a lot of the things that we will do sa closing sa Palaro will be the first time it will happen in the entire Philippines. So abangan. Kini ang balita, Jing Kerosit, Cebu City News.